Pagdapit sa Mandawi City Council sa mga opisyal sa 6th District Engineering Office na sentro sa nagubang skywalk nga nagbarug kaniadto sa MC Briones Street sudlon sa Barangay Magikay. Si Mark Reggie Abella sa report. Gipahibaw ni Engineer Daisy Toledo, 6th District Engineer, nga unang nadasmagan sa usa ka container van ang skywalk sa miaging Marso 8. Mitahan ang driver sa container van sa nahitabong aksidente. Apan matod ni Toledo nga grabing pagkakuba sa skywalk dihang nabanggaan kini sa miaging Marso 28 o 29 apan misibat ang driver nga nagmaneho sa gituhoang container van nga nakabangga niini. Si Konsehal Nerissa Sunderways nakapangutana kang Toledo kung ang overlay asphalting o ang pagtabon sa lang aspalto sa daan mao'y hinungdan sa pagkasangit sa container van. Apan, gipasabot ni Toledo nga kung tungod pa sa pagsapaw sa aspalto, ang tanang mga container van unta nga miagi sa MC Briones ang nasangit sa skywalk. As an expert, would you say na towards aspalto ni Saka ang daan mo na nasangit ang mga moangida, especially the vans? Kara aspalto, nana siya scarification before that. And besides, 2007 or 6 na built niya, karon na siya na RAM. If that is true, then logic could tell us nga daghan na kay nasangit. Admittedly, the driver, the operator of that van admitted nga iyang fault. Apan gitatausab ni Vice Mayor Glenn Persede na batyagan niya ang pagsaka sa daan tungod kay muuntol man ang ligid nga matumong sa tabon sa puthaw nga iya sa Telcos. Mausab kini ang nabantayan ni Konsehal Marie Emeline Cortez Zafra. Ikaw hindi na tayo overlay ang nagpuhinala kay once kung ito overlay, kabila po na sa simunto. Ibaong jud siya balik sa National Road, patag siya na nindot kayo asfaltado, pero mukalit kag bang kay tungod nanay difference. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.